imuhang tapat igna nga nalipay ko kay naa ka igsoon. It's the last Sunday sa bulan sa November. Tama ba? Oh, so pila ka days na lang, mauman na ang 2022. Nabati ba nimo nga maayo kay ang Ginoo sa imong kinabuhi? Amen? Pila na lang ka adlaw, mubiya na ta sa 2022, but wala ta kay baw unsay ato ang kinabuhi sa year 2023. Pero ang saad sa Ginoo ato ang hawiran igsoon. Amen? Tungod kay He prepares a good future sa matag usa kanato. Amen? Ato tagaan og kusog nga palakpak atong buhi nga Dios. Andam na ba kang mudawat sa imuhang portion karong kabuntagon? Andam na ba kang mausab sa mensahe sa atong buhi nga Dios? Amen. Sige. Sa imuhang gilingkuran, I want you to bow down your head this morning and let's allow the Spirit of the Lord, mga kaigsuonan, nga makig-istorya siya sa ato ang kinabuhi karon sa atong matag kasing-kasing. Amen. Allow me to pray. Amahan na mo nga langit nun. Father, we acknowledge you, Lord God, ani nga higayon, Ginoo. Nasayod mi, Lord, that your word, Ginoo, isama sa usa ka espada, o God, nga dunay duha ka suhab, Lord. Nga mahimong mutisok, Lord, mulapos ngadto sa amo ang kinasuluran. Mahimo ming maministeryuhan, mahimo ming makadawat, Ginoo, sa imuhang gugma, makadawat sa imuhang mensahe karong kabuntagon. Walay malabyan, o God. But Lord, mugawas mi ani nga panagtigom nga among kinabuhi bag-o o giusab nimo, Ginoo, that our life will never be the same again, O God. Salamat kaayo sa tanan. Holy Spirit, Lord, ikaw mamuhat sa matag usa kanamo. In the mighty name of Jesus we pray. Amen and amen. Palakpakan nato pag-usab ang atong buhi nga Dios. Kinsa man diari nakatigom atong November, no? First Sunday sa bulan sa November, pahayag kog kaway-kaway sa imong mga kamot. No, November is straight nimo, wala ka na miss nga isa ka Domingo. Wow. So, the whole month sa November, ang ato ang tema sa ato ang panimbahon, mga kaigsunan, is about thankfulness. No, mapasalamaton, no? Ingna imo ang kaugalingon nga mapasalamaton kay ko sa Dios. Amen? No? Tibuok November ato nang gihisgutan. Mahimutang grateful sa tanang panghitabo sa ato ang kinabuhi. Maski pa ba nang naakay giagian nga kalisod, kawadon, but gitudluan ta sa pulong sa Ginoo nga still mahimutang mapasalamaton. Amen? Kay usahay, ang tao ba mahimo lang makapasalamat sa Dios kung nindot kayo ang iyang kasinatian sa iyang kinabuhi. Pero pag lisod na gani, murag kanang dili na kaayo ta makapasalamat sa Dios. Amen ba? Just like si Job, no, sa Bible, naka-remember mo sa story ni Job? In spite sa iyang giagian, in spite sa tanan niyang rejection, no, in spite sa tanang mga balatian nga iyang nadawatan, kawadon nga iyang na-experience, iyang gipili nga nahimo siyang mapasalamaton sa atong buhi nga Dios. And what happened after sa iyang experiences, sa iyang sitwasyon? Grabe ang gibuhat sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Iyahang gitwist ang life ni Job, no? Gikan sa scratches, no? Gikan sa kawadon, giuswag siya sa Ginoo. Tungod sa iyahang kinaiya nga mapasalamaton sa Dios. Amen ba? O wala lang po tagitudluan sa ato ang panimbahon kada Domingo nga mopasalamat sa Dios, but we recognize and we acknowledge also sa mga tao nga gigamit sa Dios sa ato ang kinabuhi. Amen ba? O this morning, usa ka pribilehiyo kaayo nga ato pong mapasidunggan o mapasalamatan ang ato ang pinalanggang pastora, no, nga nahimong gigamit pud sa Dios, nga nahimong bitang ang iyang kinabuhi, nahimong sunbanan, nahimong example. No, pwede ba pastora makatindog atong tagaag kusog nga palakpak ang ato ang pinalanggang pastora igsoon. Ayan. Without our pastora igsoon, ako nga nagtindog diri, wala pud ko karong nga sa inyong atubangan, no? Gigamit sila sa Dios, no? Ang mga 24 pastors ni pastora nga nimo nagpagamit pud sa Dios kung naa ka karon diri paliw kog tindo, gusto pud mi nga mupasidungog sa imong kinabuhi tungod kay maayo kayo ang Dios sa atong tagsa-tagsa nga kinabuhi, na ba? Ayan. Mga leaders nga naa diri, no, mga ginikanan, mga anak nga naa diri, ato pud silang pasidunggan og pasalamatan. Igsoon tagaan natong palakpak sila kinabuhi na nga gihanag sa Dios ato ang kinabuhi. Amen ba? No, dili lang ta mahimong
after nga nahimong nakadawat ta sa mensahe nga mahimo tang mapasalamaton sa Dios sa mga tao pud sa atong palibot, kung trabahante ka imuhang boss, no, private or government imuhang mga boss, let's thank the Lord kay gigamit sila sa Ginoo para mahimong muuswag pud ang imuhang kinabuhi. Amen. So this morning maghisgot ta about a life serving God, no? Ang kinabuhi nga nangalaga diha sa atong buhi nga Dios. Tungod kay kani diayng kasing-kasing bitaw kani bitong kinabuhi nga mahimo kang mapasalamaton sa Dios. Mo-flow manggod diha ang mga nindot kay nga mga butang, no? Mo-flow ba sa imuhang kinabuhi, sa imuhang mga binuhatan, sa imuhang mga pulong nga mogawa sa imong baba. It flows everything because our purpose manggod, no, sa sinugdanan kumandan na jud ta sa Ginoo nga our life, no, nahimutang ang atong kinabuhi nakailata, nakadawat ta sa gugma sa Dios, nakadawat ta sa iyang pasaylo, and we are called to serve God, no? As we come to know God, sa dihang nag-ilata sa Ginoo, nagkaduol ta diha sa iyang atong relationship diha bitaw sa Ginoo nagkalalom. Masabtan nimo mga kaigsuonan that you are called to serve God di ay. No, dili buti pasabot nga kinahanglan jud ka mag-serve, naa ka sa music team, naa ka sa Dallensville, but sa area sa imong kinabuhi, sa aspect nga gusto ibutang sa Ginoo sa imong kinabuhi, gitawag ta sa Dios nga mo serve ka kaniya. Amen? Unsa gani ang purpose nato diri? Our purpose is to love God and to love people, no? Kasi when you serve God, no, kung gusto jud ka nga mangalagad ka sa Ginoo, gusto jud ka nga imong kinabuhi ma-offer nimo di atubangan sa Ginoo, then you start to know the purpose of God, which is to love God and to love people. It follows, no, kasi kung nahigugma ka tinuod sa Dios mga igsoon, mo follow lang na siya makaserve ka, makaalagad ka sa imong isig ka tao. Makaalagad ka sa imong pamilya, makaalagad ka sa imuhang kauban sa trabaho, makaalagad ka sa tao nga nagpalibot nimo. And especially sa church nga gipiyal sa Dios sa imuhang kinabuhi. Amen? Muna nga, the Bible says, Hebrews chapter 4, verse 14, mga kaigsuonan, kay daghan kayo ba nga mga anak sa Dios, daghan kayo nga mga nangalagad sa Ginoo, daghan kayo nga nag-step out sa ilahang comfort zone and they really want to serve the Lord. Sa moment bitaw sa pagpangalagad sa Ginoo, dili man jud maligayan nga naa kay mga problema, mga pagsulay, mga kawad-onon, no, na ay health issues, maabot kasi stage ana sa imong kinabuhi ba. And daghan kaayo nga mga nangalagad sa Ginoo nga nahimong ninglaylo sa ilang pagpangalagad kay Lord. Tungod sa ilahang mga sitwasyon, tungod sa ilahang mga gipang-agian. But ang Hebrews chapter 4 verse 14, sama sa ato ang pag-recognize kaganina nilang pastora, sa ato ang primary leaders, network pastors, and all the leaders, mga parents nga naadiri, mga batanon nga naadiri, mabot jud sa point sa ato ang kinabuhi nga mura bitaw ka nang maluya bitaw ka sa papangalagad sa Ginoo. But the word of God gusto ta niya nga i-strengthen. Gusto ta niya nga lig-unon, no? Hebrews chapter 4 verse 14 ningon siya, let us then hold firmly to the faith we profess. No, we profess. For we have a great high priest who has gone into the very presence of God. It was Jesus, the Son of God. No, I mean, gusto ang Lord nga sa dihang mo step out ka sa imong comfort zone, you will offer your life diha sa Ginoo, you will serve Him with all your heart, with all your mind, with all your understanding, wisdom nga gikan sa Ginoo. Moabot sa point sa imong life ba nga mura bitaw ka nang i-shaken ang imuhang pagtuo, na ay pag-uyog sa imong pagtuo sa Ginoo. But the word of God naghisgot siya sa atoa karon nga hold on lang. No? Muna nga kanang saludo kaayta sa mga leaders, no? Labi na sa kinabuhi sa tong pastora nga hangtod karon, no, mahimong makita nato nga si continue serving the Lord sa ato ang kinabuhi, no, sa ato ang iglesia. Usa ka sumbanan, no, nga dili siya basihan ang edad sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili basihan ang imuhang achievement sa kalibutan sa pagpangalagad sa Ginoo, because if you truly love the Lord, it will flow sa imuhang mga dugo igsoon nga you will serve Him, nga mga lagad ka diya sa iya. Usa sa kanang response sa atong buhi nga Dios is not just saying thank you, but it's showing that we truly love God through serving other people. Amen ba? Dili lang na enough nga Lord, salamat
kay kanang naabot ang amo ang mga bonus. Lord, salamat kay maayo ang among mga panlawas. Lord, salamat kay nakalingkawas mi sa pandemic. Dili lang dai diha taman, no? Ang paghigugma di ay sa Ginoo, dili lang di ay taman sa pag-istorya o pagpasalamat. But it shows also sa ato ang mga buluhaton sa pagpakita nga nag-serve ka sa Ginoo by serving other people. Serving your community, serving your colleagues, no, serving your family. Inana di ay ang tinuod nga, inana di ay ang epekto sa imong paghigugma sa Ginoo. Nag-serve ka sa mga katawhan sa Dios. Amen ba? No? So naisugilanon sa Bible. Mabasa nato ni sa Joshua chapter 24 verse 14 hangtod sa 24. Medyo taas-taas ni igsoon, but allow me to tell you the story because kani nga sugilanon sa dihang silang Joshua, no, the time nga si Moses, no, gigawas sila sa Egypt. Remember mo na nga story nga na-slave ang mga Israelites, na-slave ang mga anak sa Dios sa Ehipto. So kanang ulipon sila dito, sulugoon sila dito, wala sila freedom, no, wala sila choice kundi mo follow lang sa mga Ehipto igsoon. But you know what, no, kani nga story, sabi dito sa verse 14, mag-start ko sa 14. Be with me, no? This is a story sa Bible nga kanang gusto kaayo ang Lord nga ma-realize ba sa mga anak sa Dios, sa mga katawhan sa Dios nga unsay gusto nga kanang mahitabo sa Ginoo sa atoa, especially sa ato ang generation karon. Are you with me? Igsoon. Amen. Now, fear the Lord and serve Him with all faithfulness. Sabi ni Lord, throw away the gods your ancestors worship beyond the Euphrates River and in Egypt, and serve the Lord. Kapila jud ni siya gibalik-balik ani nga text mga kaigsuonan, na adyo word nga serve the Lord. No? But if serving the Lord seems undesirable to you, then choose for yourself this day whom you will serve. Whether the gods of your ancestors serve beyond the Euphrates or the gods of the Amorites in whose land you are living. But as for me and my household, we will serve the Lord. No? Amen ba? No? Then the people answered, far be it from us to forsake the Lord to serve other gods. It was the Lord our God Himself who brought us and our parents up out of Egypt, from that land of slavery, and performed those great signs before our eyes. He protected us on our entire journey and among all nations through which we traveled. And the Lord drove out before us all the nations, including the Amorites, who live in the land. We too will serve the Lord because He is our God. No? Ingon sa mga katawhan sa Israelites. Gikan sa mga miracles, gikan sa mga nakita nila sa ilang mga mata ang miracles, signs and wonders nga gibuhat sa Ginoo nga nahimong nahigawas nila dito sa Egypt. Sabi nila, they conclude that we will serve the Lord. No? All of our family, we will serve the Lord. And Joshua said to the people, you are not able to serve the Lord. He is a holy God. He is a jealous God. He will not forgive your rebellion and your sins. If you forsake the Lord and save foreign gods, He will turn and bring disasters on you and make an end of you after He has been good to you. But the people said to Joshua, no, we will serve the Lord. Sabi sa mga Israelites, no? Because that time, si Joshua naman ang nahimong leader nila. No? Pagkamatay ni Moses, Joshua take over the leadership of Moses. Oh, kasi they're going to the promised land. No, padung sila, dito sila sa promised land, gidala sila sa Ginoo dito. And sabi ni Joshua, you are witness against yourself that you have chosen to serve the Lord. Yes, we are witnesses, they replied. Verse 23, now then, said Joshua, if you want to serve the Lord, sabi ni Joshua, throw away the foreign gods that are among you and yield your hearts to the Lord and God of Israel. Sabi dito, siya nga, if you really want to serve the Lord, biyain ang imuhang mga Diyos. Biyain ang imuhang mga napanunod sa imuhang mga kanuno-ninuan, no? Gikan sa imong great-great-grandfather nga dili iya sa Ginoo. And verse 24, sabi dito sa mga taga-Israelites, we will serve the Lord, our God, and obey Him. Muna yung mga response sa mga taga-Israelites, mga kaigsonan. Now, kung imo bitong pamalandungan ang kaninga context, kaninga conversation ni Joshua ngadto sa mga taga-Israelites. Because after nga nahimong nahigawas sila sa Egypt,
ang plano jud sa Ginoo, dalon sila sa promised land which is the Canaan. Didto tanan sila nga mamuyo, ang tanang mga taga-Israelites, no, lahi-lahi sila og kanang mga siguro lahi-lahi na og daghan kayong mga taga-Israelites pero lahi-lahi na sila og mga tribes, no, of the Israelites. So kani siya nga Bible, kani siya nga word nga ato ang gibasa earlier. Kasumpay man gud ni siya sa story gikan sa Book of Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers, and Deuteronomy. Kani siya gisulat ni siya mga kaigsunan kauban sa mga lahi-lahi nga mga tribes sa Israelites. And kung ato ang balikon, kung atong imagineon mga kaigsunan, as what I've mentioned kaganina, gi-slave ang mga Israelites sa Egypt. Oh, pila ka years? It's 400 years. Imagine that one. 400 years nag-suffer sila under sa leadership ni Pharaoh. Remember mo sa story? Muna nga, under the leadership of Moses, gitabangan sila sa Ginoo nga mahigawa sila. To fast forward after Moses, Joshua take over the land. Joshua take over the Israelites. Siya na himong leader, siya na himong pastor nila. Siya na himong pastor nag-lead sa mga tanang Israelites. But going to the promised land, na ay mga sitwasyon, na ay mga panghitabo, na ay mga complaints, na ay mga pagbagulbol, na ay mga kanang ang ilabit ang faith, ang ilabit ang commitment kay Lord nga we will serve the Lord along sa ilang journey going to the promised land. Daghan kayog mga panghitabo, daghan kay shaking nga panghitabo sa ilang kinabuhi. No? Gigitagaan na sila og kanang palandong sa Ginoo kay gahike man na sila sa desierto igsoon going to the promised land. That's the promise of God sa mga Israelites. After sila nga giluwas ngadto after ang deliverance from Egypt going to the promised land, daghan kayo sila og kanang testing sa ilahang kinabuhi no mga Kristohanon halos no gisulayan sila. Gitagaan na sila og pagkaon, giprovidean sila sa Ginoo, pero daghan kay reklamo, daghan kay bagulbol. Gipainom sila og tubig, pero still puro pagbagulbol japon ang ilahang gi-experience. Wala bitaw sila nakaingon nga, Lord, salamat sa tubig. Lord, salamat sa mana nga imong gipakaon sa amoa, morning, breakfast, lunch, and dinner. Lord, salamat sa pagpalandong kanamo while nag-hike me going sa desierto. Instead of kanang inana ang ilang response, ubay-ubay sa ilaha ang puro bagulbol igsoon. Puro pagyaw-yaw, puro pagbagulbol. Ngano man ni, no, imbis nga kanang hayahay na unta although nahimot ang slave ngadto sa Egypt. Nagkalisod na may nunuunta diri. No, grabe na may nun kain nga atong gisinati. Dito makakaon may nuuntay nani. Grabe ang ilahang gibuhat mga kaigsonan. And because of that, nahimo bitawng na-test ang ilahang mga character, na-test ang ilang mga kinaiya no, while going to the promised land. Imagine how many years sila hantod nakaabot sa promised land. Isa'y makatag-an. 40 years. Diba? Imbis unta og street ra ang dalan, nagtuyok-tuyok na inon sila. Why? Because sa sala nga nahitabo sulod sa promised land sa ilang journey going to the promised land. So, makita nato mga kaigsuonan, unsaon man ipag-apply sa atong kinabuhi karon? How can this kanang scenario sa team sa Israelites together with the leadership of Joshua, how can we apply this passage sa ato ang life karon? Sa atong kinabuhi karon? Have you noticed mga kaigsuonan? Tungod sa sala, imbis, kung imo ba itong basahon ng Bible, and according to karami itong mga Bible scholar, imbis nga, istriton raunta, dali raunta kayo sila makapadung sa promised land, sa Kanaan, nga gisaad sa Ginoo, nga dito papuyon ang mga Israelites, which nga, ang naa dito, flowing of milk and honey, tambok kay mga yuta, lami kayo magbuhi og mga mananap, imbis street ra untang dalan, gituyok-tuyok na inon sila. Nga naman, unsa may hinungdan tungod sa sala. Tungod sa ilang mga gipang bit nga mga, di ba? Remember sa word nga itong gibasa kanina? We will serve the Lord, sabi sa mga Israelites. Ning tubag pa jud si Joshua, dili ka makaserve sa Ginoo kung imuhang gidala-dala ang imuhang mga napanunod nga dili iya sa Dios. You need to throw it away. Imo nang biyaan because God is a jealous God. No? Gusto ang Dios nga kung mag-serve man lang ka, siya ra og wala na ilain pa. No? Grabe, ang ilang matag kasi very ungrateful ang mga hearts sa Israelites that time. Imagine that one, i-imagine daw imong self, what if naa ka sa time sa Israelites, kauban ka atong nangag-hike sa desierto. Nga imong kauban maingon nga, sana may nunuuni nga, kapoy naman kayo nagsig-hike. Imagine 40 years sila ga-hike.
40 years. Mag-hike lang manggani ka padung guro diya o gaysano kapuyo na manggani kay ka. Di ba? Unya dili pa jud dayon kay ka walay grabe ang ilang senaryo siguro kung naa ta dito maingon imong tapad usa naman ni may nabubalik na lang ta dito sa Egypt. Kay makakaon man ta dito, napatay shelter dito, makatulog po ta diri ngano naman eh. Ikaw pud nga nagkuyog. Mo jud na katay-katay na dayon ba is just like virus. Murag virus ba? Ang kanidaeng being ungrateful makatakod. Makatakod sa igsoon dili ka na bitong masking gamay lang unta, Lord, salamat kaayo Ginoo. Salamat sa provision, Lord. Salamat ani. Pero ang character nga gipakita sa mga taga-Israelites, lahi. Nagsugod sila og yaw-yaw, bagulbol, ilahang gisisi, ilahang leader. Inana ang nahitabo, inana. No, nahimo silang ungrateful heart. O ka-remember mo sa time sa ato mga nanglabay nga mga mensahe, kani deeng ang grateful heart, kaning dili mapasalamaton ba magsigi og kanang sige ka, dali ra sa puton. No, dali ra sa puton. Dali ra masuko. Kaning dili mapasalamaton bitaw nga kasing-kasing. And the opposite to that, I remember para si Pastor Weng ang nag-share at that time, sa diding mapasalamaton ka, lami kayang imuhan ay joy sa imong sulod. Masking gamay ra bitaw imong nadawatan pero you honor the Lord ani nga butang imong nadawatan na ay joy sa sulod. Na ikalipay and then makita bitaw nimo masking gamay ra, i-stretch pa jud na sa Ginoo hangtod ma-supply jud niya ang imong need. Di ba? No? Pero the opposite ana mga kaigsuonan, magyaw-yaw ka, masuko ka, di maghuna-huna na kag imong kaugalingon. At the end of the day ang imo den plano dili day Japon makasatisfied sa imuhang pagkinahanglan. Di ba? Munay nahitabo sa mga taga-Israelites. No, munay nahitabo sa ilang matag kinabuhi. And because of that, no, because of that, matudluan bitaw ta karong kabuntagon mga kaigsuonan. I believe all of us nahigugma ka sa Dios. Amen ba? Igna daw imong tapad, igna nga, I love the Lord. Igna ang pikas with all my heart and soul. Amen. Just like sa pangutanan ni Joshua. Do you want to serve the Lord? No? Kasi sabi ni Joshua, me and my household. Sabi niya, me and my family, we will serve the Lord. Mopud ba na ang imuhang commitment this morning sa Ginoo igsoon? No? Basta napay gininhawa, basta makalakaw pa, makatindog pa, maayo pa, I will serve the Lord. Until the last breath I breath, I will serve the Lord. Mao ba na imong commitment igsoon? Ang pag-serve the Lord, mga kaigsunan, dili man kinahanglan 24/7 na kag simbahan. Iba sinang uban ba maguna-una, kapoy man mag-serve sa Ginoo kay perminti naang nahong sa simbahan. No? Sa akong kaugalingon, usa ko nga nahimong nakadawat ba? Nakadawat bitaw sa calling, nakadawat bitaw sa kanang tinuod nga inani di ay ni ang mga lagad ka sa Ginoo. No, you start to serve other people. You start to serve the people of God. You start to serve, you start to win souls and make disciples because you commit yourself that you really want to serve the Lord. You love the Lord sa imong kinabuhi. Amen? Muna nga, sa diha dieng nahitabo ni siya sa mga Israelites. Gusto ang Lord nga kana bitawng ma-realize nato today, especially sa mga Kristohanon, no nga ang ato ang kinabuhi di ay mo flow di ay ang tanang mga butang nga gisaad sa Ginoo sa atong kinabuhi once you start to serve the Lord. Dili jud ko kalimot, no? Dili ko kalimot sa kanang mga conferences nga akong natinan. Sabi dito, sabi ng mga speaker, sabi ng mga pastors, if you truly want, sabi ng mga pastor dito sa speaker, kung gusto ka og kinabuhi nga mauswagon, kung gusto ka og kinabuhi nga overflowing of milk and honey, serve the Lord. Gaig kalag ang Ginoo, no? Dalhi og kalag ang Lord. Sa man ang kalag, dalhi og mga uhaw sa presence ni Lord. You will see miracles and signs and wonders sa imuhang panimalay, sa imong trabaho, sa imong kinabuhi igsoon. Palagpakan daw nato si Lord ana. Unsa dining pag-serve sa Ginoo? Unsa dining a life serving God? Una, to serve God and to follow God means to recognize His lordship over our lives. To recognize ang pagka-Diyos sa kinabuhi sa imuhang kinabuhi. Sa ato ang kinabuhi. Kagahapon, no, it's a privilege kayo nga gipadala ko ni pastora ngadto sa ato ang igsuon nga nag-open sa ilang tindahan, sa ilang Korean store, sa ilang
pension house, travelers inn, diri dapit sa may street Gool-Dool og Boulevard. So I shared to them, no, sabi ko nga kay let's honor God sa inyong business, no? I mean, we acknowledge today that this business is from the Lord. No, piniyalan lang mo kamo nga mga tag-iya ni kamo ang gipiyalan sa Dios to manage this business. This is coming from the Lord. So ang pag-serve day sa Ginoo mga kaigsuonan, ang pag-follow day sa Ginoo, it means gi-recognize nimo ang iyahang pagka-Dios sa imong kinabuhi. Ang pagka-Dios, ang pagkagamhanan over your lives, over your business, over your family. Inana di ay ang pag-serve sa Ginoo. Muna usahay, dili ta kay sabot ba sa itong kinabuhi. Ano ako man ang ginabuhat? What's my purpose? What's my calling? No, muna karon kabuntagon masabtan nimo bata or kanang mga batanon, mga parents nga nakakaroon diri. Ang pag-serve day sa Ginoo, imong gi-recognize sa imong self nga mas labaw ang Lord sa tanan sa imong kinabuhi. The lordship of God. Kabalo mo sa nang lordship? Kabantay mo ang mga silida sa mga sinaunang nga mga silida ba, no? And then especially na yung mga kings and kingdoms. You know what? Pag muagi ang king, grabe ang ilahang pagyukbo. Ang ilahang pag-bow down sa ilang hari, sa ilang mga queen. And diri, mga kaigsunan, ang kanadang pag-serve sa Lord, imo ang gi-recognize si Lord over your lives, over your family, over your business, nga walay laing source, walay laing able para i-prosper pa ka, kundili ang Dios, dili ang tao. Amen. Mo-flow lang man na sa tanan. If you're holding on sa faith nimo kay Lord, if nasayod ka nga si Lord is your Lord and Savior sa imong kinabuhi, just like Him nga nag-serve ka sa iyaha, you acknowledge Him sa imong trabaho, sa imong negosyo, sa imong kinabuhi. Lord, I know you are my God. You are my Lord and Savior sa akong kinabuhi. I know dili ko nimo pasagdaan sa akong business. Dili ko nimo pasagdaan sa akong trabaho. Dili ko nimo pasagdaan sa akong family kay ikaw ang Lord sa ako ang household. Amen. You acknowledge Him. Imo siyang gi-acknowledge sa imuhang kinabuhi. Ang imuhang kinabuhi na sentro si Lord, na priority nimo si Lord sa imuhang kinabuhi. Di ba? That's why we acknowledge the fact that we live under His sovereignty and providence. Iksoon. Amen? No, He is our Creator, our Redeemer, He is our Master, and we are His servant. It is therefore imperative that we submit to His authority. Amen ba? Parehara gud sa tong balao diri sa pagadian, napabay balao diri nga kanang mo parking kag dili mao nga parkingan, di ba? I-clamps niya ang imong motor, i-clamps niya inyong sakyanan. Ngano man, wa man kaning follow sa balaod. And same with God. No? He is our God, He is our master, we need to follow Him. We need to obey God. We need to serve Him. Amen ba? Amen. Atong palakpakan si Lord ana. Muna nga opposite jud kaayo ni siya sa gitudlo sa ato sa kalibutan. Because the world teaches us nga magkinabuhi lang tag ato ang kaugalingon, ato ang self ba? No? Ato alang, ako alang, nay moabot natong income. Oy, mo na ni nakalista na mo ni mo palito ni nanay na nanas kinalasan pilay mabilin mo ihatag sa Ginoo. Luoy kayo ang Ginoo. Imagine that one, no? Especially November, dagan kay mga 13th month pay, mga bonus ng gawas. Hala, dagan na kay gipanglista, nahurot sa bayro nun, wala na iya sa Ginoo. I mean, if you truly love the Lord, let's honor also God sa ato ang panalapi. Amen? He is, dapat una siya, tithes, offering. Dili kay naulay siya, na siya sa ika-20, ang sobra mo, nalay kay Lord. Bawi lang ko next month, Lord. Inana. But you know what, good thing is si Lord, grabe kaayo si Lord, kamahigugmaon sa matuwa, matagusa. Pero ayaw kalimot, He is also a jealous God. Sa gihisgutan ni Joshua kaganina. Amen ba mga kaigsonan? Muna'y gitudlo sa kalibutan. So we as Christians, kita nga nakadungog sa Ginoo, start to think sa imong self, how can I serve God sa ako ang sitwasyon karon? Lord, guide me, Lord God, give me wisdom. Unsaon man, no? Unsaon man sa pamagi nga makaserve ko sa Ginoo. Read the Word of God, do your devotionals, influence other people to follow God through your life. Amen ba? Dili man gud kinahanglan nga mag-serve ka sa Ginoo, dapat nasa music team jud ka. Dapat nasa talents build jud ka. You can serve God by spreading the good news of God. You can serve God sa diyang magpailalom ka sa cell sa imong leader. Inaana ang pag-serve sa Lord. You can serve God sa mga tao nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi. Amen.
And you know what? Ang pag-serve sa Ginoo dili man, yes, it's part of the challenge sa imong life nga mag-serve ka sa Ginoo. You will experience ups and down. But because of that ups and down, because of that challenges, i-grow ka ni Lord nga mahimo kang not just a good Christian, but a better Christian. Mas i-deeper pa ni Lord ang imong relationship ngadto sa iya. Because those challenges kay mong maisinati sa imong kinabuhi, mahamtong ka nga Kristohanon igsoon. Amen? The more challenges nga naa ka masinati while serving the Lord, the more man kamo babad sa Ginoo. The more man kamo paduol sa Ginoo. Kay kung naay mga challenges, naay mga problema nga imong masinati, ang uban kay nagkalayo man sa Ginoo, meaning kinahanglan pa nato i-strengthen ang atong relationship sa Ginoo. Kay wala na joy lain pa igsoon. Wala na joy lain pa nga mahimong makapauswag sa imong kinabuhi. It's only the Word of God. It's only the presence of God. It's only your relationship to God. Amen ba? No? Because He is our Lord. He is our Creator. And He receives the honor and glory sa atong kinabuhi. Amen ba mga kaigsunan? Atong tagaag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios ana. That's number 1. To serve God, it means, mga kaigsuunan nga, to serve God and to follow God means to recognize His Lordship sa tanang area sa imong kinabuhi. Ayaw og binli gamay imong self, kundi all areas sa imong life. Igsuon, walay mawala sa imong igsuon. In fact, you will experience signs and wonders, miracles, overflowing nga blessings sa kinabuhi nimo. Amen ba? Number 2, to serve God means ma-align ang imong thoughts diha kang Lord. It will align your thoughts sa Ginoo. No? The Word of God nag-ingon nga ang pulong sa Ginoo nag-ingon siya diri, our actions are determined by the way we think. The way we think, unsay imong gihunahuna, mo resulta na siya sa imong sa imong mga buhaton, action nimo. No? Unsay imong desisyon, unsay plano nimo, mo result na siya sa imong buhaton. That's why the good person out of the good treasure of the heart produces good. Luke chapter 6:45. And the evil person out of evil treasure produces evil. For it is out of the abundance of the heart that the mouth speaks. No, but ipasabot mga kaigsuonan, kinahanglan jud nga mahimong ma-align ang atong mga hunahuna sa hunahuna sa Dios. Kay usahay, dili lang jud usahay, no? Most of the time kuan jud kanang halos every day. Gawas ka sa imong panimalay, trabaho, o katong naalang sa mga balay, dagan kayong mga hunahuna nga i-inject sa atong hunahuna. Muna nga kung ang imuhang, kung baga weak ang imuhang connection sa Ginoo, bisan unsa na joy mabutang sa imong hunahuna. And the Bible really speak to us this morning nga the abundance of the heart, the mouth speaks. No, unsay sulod sa imong kasing-kasing, unsay mosulod sa imong kasing-kasing, mugawas jud na sa imong baba. Mugawas jud na sa imong mga pinulungan. Oh, muna nga kinahanglan masabtan nato mga kaigsuonan. As we follow God, kinahanglan i-align nato atong mga hunahuna sa Ginoo. If na gani mga negative nga mosulod sa hunahuna, just come to the prayer. Come to prayer lang. Lord, lain akong hunahuna karon in Jesus name. Lord, take this away, O God. Amen ba? Muna nga kinahanglan masabtan nato nga gitudluan ta sa Ginoo. Gusto ang Dios nga mausab ta kay mo-connect man ni siya sa atong Kristohanon nga kinabuhi. Hangtod nga tagaan patag gininhawa sa Ginoo, hangtod nga magdugay pa ta diri sa kalibutan, dapat continuous ang ato ang connection sa Ginoo. Continuous nga ma-align ta sa una-una sa Ginoo. Tungod kay daghang mga Kristohanon, 1 year, 2 years, 3 years, perting kasiga sa Ginoo, pero wala kalahutay. The Word of God says, no, ang kinahanglan mulahutay ta. The one who persevere till the end will be saved. No, I mean, normal ra nga makaagi kag pagsulay, kalistanan, kahiubos, ka-discourage, pero ayaw puyo nga na. Don't stay long diha sa imong sitwasyon. Kinahanglan mo out ka diha, mo gawas ka diha igsoon. Amen. Tungod kay atong Kristohanon nga kinabuhi sa diha diayng mo i-commit nimo, i-offer nimo imong life diha sa Ginoo igsoon. Gusto sa Lord nga kuan kaniya, iya kang ibairon. Bairon ka sa Dios hangtod nga muhamtong ka sa imong Christian life. Amen ba? Lahi-lahi nga mga pagsulay, gusto sa Lord nga mulabang ka na mga kaigsuonan. Kinahanglan lang ang imong hunahuna naka-align sa pulong sa Dios, sa hunahuna sa atong buhi nga Dios. Ahaman makuha ang hunahuna sa Dios sa Bible, sa Word of God. Muna kung wala tayo basa-basag Bible,
Nanay mga injection, nanay mga negative sa diyang muadto ka sa imong opisina, puro negative imong madunggan. Muadto ka, mulantaw ka social media, mulantaw ka sa news, puro negative ang imong madunggan. Toxic kayo, musulod na sa imong mga una-una. Amen ba? Muna kinahanglan, mentally, kinahanglan ma-recognize nato that God's ways are right and our ways are wrong. Amen? Because dili lang atong una-una, dili ato mga plano ang atong damgo mo'y sakto igsoon. Kinahanglan ma-align nato na sa atong buhi nga Dios. Ignay mong tapad, i-align imong una-una sa Ginoo. Kinahanglan ma-recognize nato nga ang pamaagi sa Dios mas maayo kaysa sa ato ang pamaagi. Amen. Gipalakpakan nato si Lord. Mubaya na nga sa Romans chapter 12. Kapila na mo kadungog ani nga bersikulo. Ka-remember mo ani nga verse? Romans chapter 12 verse 2. Ingon si Paul nga, don't copy the behavior and customs of this world, but let God transform you into a good person by changing the way you think. Then you will learn to know God's will for you, which is good and pleasing and perfect. Muna nga, ayaw dyan tuguti, nga naay mga negative nga musulod sa imong una-una. Mga negatibo, mga bisan-unsa na lang nga musulod, bitaw nga mga ning abot sa imong una-una. Allow God to change the way we think. Allow the Spirit of the living God. Talk to the Lord, especially pag nanay attack sa kaaway sa itong una-una. Amen ba? No? Nga naman, tungod kay gusto ang Diyos nga magpabilin ta hangtod sa katapusan, tungod kay pagbalik sa Diyos, gusto niya kuyugon ta. Amen ba? Kisa may gusto diri nga mukuyog sa Diyos. Kisa gusto nga dili mukuyog sa Diyos. Di ba wala? Gusto ta. Muna nga ang pulong sa Diyos, kada Domingo, kada sa cell group nato, bairon ta sa Ginoo. Muna nga ayaw mong absent sa inyong cell group, ayaw mong absent sa inyong Sunday service kay wa ta kay pao sa tibuok semana nagluya di ay ka, nagkinahanglan ka nga dasig. Go to the church, go to your cell leader, go to the cell. Kay nga naman, gituyo na o gitakda na sa Dios nga naa siya mga pastors, leaders nga maayong mo encourage, mudasig sa matag usa kanato. Kay sabi ni Lord, ayaw iundangan ninyo ang pagdinasigay. Nga naman, because it can help us nga makalahutay ta sa tong Kristohanon nga kinabuhi. Amen ba? Amen. No, muna nga, kinahanglan, dili ta muhunong sa ato ang panagtigom, dili ta muhunong sa atong hold on. Mga leaders, if naay mga experience nga nahimong nasamaran ka, na-discourage ka, ayaw hunong. Tungod kay gusto ang Dios nga makita niya ang iyang mga kaanakan nga sa pagbalik sa Dios, kwaon ta niya. Amen ba? It's a promise from the Lord. Palakpak kay sa Ginoong Hesus, ana. Right? Number 3 and the last. No? Serving God is to serve God means to do His will at it includes doing what He commands us to do. Ang pag-serve di ay sa Ginoo is pagbuhat sa iyang kabubuton. Pagbuhat sa iyang gi-command sa matag usa kanato. Kinanglan masabtan nato niyang igsoon. Kinanglan masabtan nato ni nga sa diha deng mo follow ka kay Lord, gusto ka mo serve sa Ginoo. Ang uban man god kay unya na ko mo serve sa Ginoo kanang kanang dako-dako na akong anak. Unya na ko mag-serve sa Ginoo inig makahuman ko sa akong eskwela, makahuman ko sa akong review. Igsoon, makakawat ba day ang pagpangalagad sa Ginoo sa imong karir? Makakawat ba day sa imong panahon ang pag-serve sa Ginoo sa pag-raise sa imong family? Makakawat ba day ang pag-serve sa Ginoo sa imuhang gusto nga mahitabo sa imuhang career in the future? Pwede man nimo isabay ang pagpangalagad. Ang uban magod kay maglibsa ko kay kanang gusto pa ko nga muhuman sa ako ang masteral sa akong doktoral. Ang uban pod makakawat kaayo ang kanang ilahang desisyon sa ilang kinabuhi. Kaya ang ilang giuna-una kwarta, I need this income, extra income, pati Domingo nakawat, pati cell group wala na. Why? I'm sharing this one because ingon ang Luke chapter 16 verse 21. Kung familiar mo ani nga verse, kani siya nga bersikulo usa ka sugilanon ba? Nga iyang ginahuna ang rich man, no? Ang ako na lang ni siyang i-story, ang kani nga dato, gauna-una siya sa iyang kaugalingon. Sabi niya, akong gubuoning ako ang akong kaning storage na ako kani akong balay nga kanang gibutangan sa akong mga humay. Gubuon ako ni kay ako ning padakon. I will just eat, earn money, and eat, and earn money. Ang iyang una-una, kada lang. Wala siya kahuna-huna. Sa pag-serve, sa pagpasalamat sa Diyos. You know what? Usay gibuhat sa Diyos. Nasuko kayo ang Ginoo. Unyang gabi, ikwaw na ko imong kinabuhi. Ana si Lord.
No, nana sa Luke chapter sa tuwang iba sa Lucas 16, no? Nasa book of Lucas, usa ka story na siya sa Bible, to chapter 12, verse 16 to 21. Nga naman, because gusto kayo ang Dios nga mo-connect ka sa iyaha. Gusto kayo ang Dios nga mo-serve ka sa iyaha. Gipadato ka sa Dios para mo-serve ka sa iyaha. Gipa-graduate ka sa Dios para mo-serve ka sa iyaha. Giuswag ka sa Dios para mo-serve ka sa iyaha. Pero ang tao kay, wow, after nga nahimong nadato, gusto pa jud madato. After nga nahuman niya na achieve niya sing kinabuhi, gusto pa jud mo achieve og lain. He forgot that the source of everything nga ang hinungdan sa iyahang achievement is si Lord. And then now the Lord is really going to kanang maninghil ba siya sa ato Oh, nadato na ka. It's time for you to serve me. Oy, kanang nanakay bagong balay, nanakay sakyanan, panahon na nga mo mga lagad ka sa ako Diba? Kani nga story sa Bible at the end of the day sa iyang life, gikuha ang iyang kinabuhi sa Dios because God is able. He is able to, siya ang naghatag sa itong kinabuhi ug siya ra pud ang mukuha sa itong kinabuhi. Siya naghatag nimog panalangin, siya ra pud ang mukuha ana sa imong panalangin. Amen ba? Amen. This is a warning bitaw sa Bible nga gisgutan nga sa diha-dieng giuswag ka sa Ginoo, giayo ka sa Ginoo sa imong mga balatian, gipanalanginan ka sa Ginoo. It's time for you to bring back all the glory and honor sa Ginoo. Amen ba? Ato dong palapakan si Lord ana. And the question is, are you now ready to serve God? Amen. Salamat sa isang aming tingog diri sa tubangan. Are you ready to serve God? Amen. Igsoon lami kayong mga lagad ka sa Ginoo. You have this community nga mugiya sa imong kinabuhi. Amen ba? Muna nga ningon ang Bible diri. Sabi dito sa John chapter 10 verse 27. Kasi it's not enough that we mentally recognize that there is God. Hangtod huna-huna lang baga na ay Lord, na ay Ginoo. But we must do what God command us to do. Sabi dito, my sheep hear my voice. I know them and they follow me. So katong mga tinuod nga mga karnero sa Dios, ka-recognize ka sila sa tingog sa Dios and they follow God. And they obey God. So dili lang di taman nga hangtod huna-huna lang ta nga na-align atong thoughts sa Ginoo that there is God, there is a living God, na ay Dios na ay manluluwas. But second, after recognizing that God is your Lord and personal Savior sa imong kinabuhi, it's time to take the first step sa pag-serve sa Ginoo. Amen ba? No, it's time sa imong permirong tuktikang nga mga lagad ta sa Ginoo. Amen. No? Serving God means making Him real. No? Making Him real in the things and in different ways nga imuhang naitabo sa imong kinabuhi. While it is true nga nangalagad ta sa Ginoo, ang ato ang kinabuhi, we are served by faith and not by works. Naluwas ta pinaagi sa tong pagtuo dili sa tong mga buhat. Pero ang Dios gusto kaayo siya nga mahimuputang mo response sa command, mo response sa gugma sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. That's why, ang matag usa ka nato, gusto ang Dios nga magkinabuhi ta righteously, magkinabuhi ta nga matarong, at the same time, ma-enjoy nato atong kinabuhi nga nangalagad at tubagan sa Ginoo. Amen ba? Ang Dios, mahigugmaon, igsoon. Amen? Ang Dios, gusto kayo siya, mahimuot bitaw siya ang Dios, makita bitaw sa Lord nga, na-bless kayo siya sa imong kinabuhi. And isa ka click lang, wow, imuhang pag-ampo, gitubag sa Ginoo. Dili siguro tanan, pero hinay-hinay natubag sa Ginoo because sa imong obedience sa Ginoo. Tungod sa imong pagsugot sa Ginoo, tungod sa imong pag-yes sa Ginoo. Inani dining kinabuhi nga nakay mapasalamaton nga kinabuhi, kasing-kasing. Nga masking gagmayng butang, masking lisod na kaayo ang kahimtang, pero you choose to thank the Lord sa imong kinabuhi. Siguro, usahay, dili naman ta maka-expect na modyo ni ang buhaton sa Ginoo sa kuha. But we're just holding on sa word ni Lord nga He will prosper us. He will give you a good future. He will not harm you. Panalanginan ka sa Ginoo, uswagon ka sa Ginoo. It's automatic result sa imong obedience sa Ginoo, igsoon. Amen? Tungod sa imong pag-serve sa Ginoo. I myself, usa ka kadaugan, sa testimony sa akong kinabuhi, na may mga rejections, na ay mga BIBI sa pamilya sa dihang I decided to serve God. Pero sa dihang ning lahutay ko anang nga season sa akong life,
Nawala ang mga rejection, nawala ang mga pagyaga-yaga, nawala ang mga butangan na imong makapa-shaken sa imong pag-serve sa Ginoo. Kung wala ko nakapadayon igsoon, nakita na ako nga dili jud siguro dili jud ma-realize, dili jud matubag ang ako mga pag-ampo. Siguro matubag siya pero dugay kayo sama sa mga Israelites nga it takes them 40 years nga nagtuyok-tuyok sa promised land. So kung gusto ka mapadali ang imuhang desire, ang imong mga pangamuyo sa Ginoo, serve Him with all your heart. Because biblical, tinuod. Ingon gani si Lord nga, sulay ko ninyo. Di ba? Sulay lang si Lord. Serve Him with all your heart without asking any return igsoon. Just do it. There's a joy inside sa imong heart nga makaserve ka sa uban. Amen? Atong tagag kusog nga palakpak atong buhi nga Dios ana. And as I end this one, sa diyang tapuso na ako ni mga kaigsunan, gusto ang Lord, gusto kaayo siya, nga mahimong ang ato ang kinabuhi bitaw, mahimong matag-usa ka nato, masentro ba si Lord sa ato ang kinabuhi? Nahimo siyang lordship sa ato ang life, gi-recognize nimo sa tanang aspect sa imong kinabuhi. Ikaduha, ma-align ang imong nauna sa iya. O ikatulo, mo-obey ta. No, it's not just recognizing that there is God, but we need to respond sa love and command ni Lord sa ato ang kinabuhi. And you will see, no, makita nimo na igsoon. Makita nimo na makatest. One day you will speak out. No, one day you will testify. Makaingon ka sa makatestify ka sa diyang pag-step out na ako, pagsugod na ako pangalagad sa Ginoo. I just attended Saturday prayer, hinay-hinay lang. I started to submit to my sa leader, and I just started to join. Wala ko'y absent sa training, sa ako ang ni fellowship. Ikson, makita nimo ang gahom sa Lord sa imong kinabuhi. He is God, a loving God, our provider, our comforter, nadya tanan. But if siguro you are here today nga nahimo kang imong kinabuhi, nag-serve man ko sa Ginoo pero until now, why? Lord, why? Why wala pa? Why nga naman niya akong kinabuhi? Nagkadagan ninong problema. Igsoon, let's start to recommit ourselves to the Lord because the promise of God, iyahadjud kang ligunon, iya kang i-prosper igsoon. Amen ba? As we end this message this morning, there is a song no nga mahimong muminister po siya sa ato karong kabuntagon. Allow us nga samtang maminaw kaani nga awit. Allow the Spirit of God mo istorya sa imuhang kasing-kasing karon. Allow the living God, the presence of God nga makig-istorya siya diha sa imuha. No? I mean, presence of God is here, very powerful. He can talk to you. I want you also to desire sa imong life karong kabuntagon. Lord, what's really my purpose, no? Unsa man jud ako ang purpose, pasabta ko Ginoo gaay kog kaalam, Lord God, karong kabuntagon. As we listen to this song, I just want you to close your eyes and start to reflect your life kay Lord this morning and allow Him nga mo minister sa matag usa ka nato karong kabuntagon. Come on, I want everyone to please bow down your head, close your eyes, and let's worship God, pinaagyan ni nga awit. I don't have enough words. I'll never live enough lifetimes to fully know your worth, to know all that you deserve. All of my deceptions, all of my duplicities. Now there is no record, 'cause you assume the best of me. This is why I thank the Lord for saving me when I was weak, so I will sing. This is why I thank the Lord for everything. This is why I thank the Lord. All of my affection,
measured in the praise I lift. So this is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing, this is why I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. And this is how I thank the Lord for loving me and keeping me. So I will sing, this is how I thank the Lord for everything. This is how I thank the Lord. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, I will lift my praises to you. I will sing, I will sing, 'cause this is how I praise the Lord. This is how I thank the Lord for saving me when I was weak. So I will sing. This is how I thank the Lord. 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 Ooh. Thank you. This is how I thank the Lord. Manindog ta mga igsoon. Nagmas lang ko igsoon kay wala na ngipon. Matod pa sa awit, this is how, the way how I thank the Lord. Sa nadunggan na to nga pagpadayag sa pulong sa Ginoo, dunay comparison manggod sa katawan sa Ginoo sa daang tugon o sa katawan sa Dios karon kita. Nganong nalangan sila sa panalangin nga giandam sa Dios nila. Tungod kay daghang kay sila reklamo. Dali ra siya ma-discourage. Niundang sila sa pag-ila sa Ginoo. Ilahang gitugutan ang mga babag nga mahimong mabitbit nila sa ilahang paglakaw sa promised land. Wala sila mutuo ug mutuman sa gisulti sa Dios pinagi sa pastor nga si Moses. Para sa ato karon, pastang sayon ra gyud kaayo. Katabi tang mga tao sa Old Testament nga nagbagulbol, nagreklamo, discourage, nisukol sa ilang leader, nangamatay sila dito sa desyerto. Wa sila kaabot sa promised land. Pero katong matinumanon si Joshua, si Caleb, nag-enjoy sila sa promised land. Bisag daghang kay sa gubat giatubang, wala gyud sila mo give up. Kay kaila sila sa Dios ilang gialagad. Para nato ron, sama ra gihapon ta nga nag-journey. Atong kinabuhi sa kalibutan is a journey. Kung naana si Ginoong Hesus atong kinabuhi, tugutan nato siya nga muhari na gyud ba. Dili nato tugutan ang mga kana bitaw mga idols nato, mga bisyo nato, mga kinain nato, mga kanang disobedience bitaw. Ato yung tugutan nga musugot na ta sa Ginoo, mo follow ta sa Ginoo. Kabalo kay igsoon, ang giandam sa Dios nga panalangin nimo, dili madugay imong ma-experience. Kay kung magbinakbol ka, atras abante, malangan ang giandam sa Dios nimo. Nagtindog ko diri when I received Christ as my Lord. Wa gyud nako gintangi si Lord. Daghang kay ko giagian nga angay i-give up.
si Lord sa akong kinabuhi. Pero may continue ko. Tanan, giagian, may continue. Kabalo ka? Ako nang experience ang daghang panalangin. Kaluwasan sa akong mga anak, kaluwasan sa akong mga apo, kaluwasan sa akong mga paryente. Giplastar ko sa Ginoo. Wa ko'y balay ni abot sa pagadian. Gipabalay ko sa Ginoo. Gitagaan pad ko sa Ginoo og pamilya nga sama ani. Gibless pag yun sa Ginoo ang Happy Church, gitagagda kong building, dagang project. Midali ang panalangin, why? A woman nga wala maglantaw sa unsay giatubang ug kinsa na mga tao kundi ang Diyos lamang. Obey ka na, Lord. I tell you, igsoon, ang pag-alagad sa Ginoo, pagkatiman og tao. Parang ako mong gi-challenge duha. Pagsugod og atiman og tao. Ay lang kay mong kagulingon ra imong giatiman sa imong Christian life. Pagampo nga Lord, doon ako'y atimanon. Gusto kong malagad nimo. Serving God is serving people. Di lang sa ministry sa sulod sa church. Akong pagampo, 2023, takabulong kano sa balik ang Ginoo. Doon na tayo maatiman bisag isa. Mahimo tang leader. Leader, pasabot sa leader is serving. Serve. Leader, serve. Ibutang na sa imong kasing-kasing igsoon. Ay na pagbinagdoy, ay na pag-disobedient. Ayaw na pag kanang bagulbol sa imong leader, unsa pa imong bagulbol sa imong kinabuhi. Just focus on God. Paabot. Unsa man imong giatubang ron, doon nagkipangayo, paabot. Muabot ra gyud na. Muingon ko sa imo pila ka tuig, muabot ra gyud na. Kani nagwali karon si Juan. Grabe na kong inampo anak kong anak. Kay dili gustong maminyo kanang si Kati. Wala gyud siya pakialam sa lalaki. Unya ako balo, nahurot ang kaminyo akong 4 ka anak, isa na lang. How many years kong nakampo? Luhod sa Ginoo. Lord, maminyo ni Lord, kay di ko gusto nga walay mo atiman niya. Basag ako dili na lang. Almost 7 years na akong inampo. Kalit lang usa ka gabi eh. Ningon siya, Mang, ako nang gisugot si Juan. Naminyo sila. Di ba, usa ka mama, successful sa mga pagampo. Mga mama o mga papa, abi ninyo, kung di mo magtininuod, inyong mga anak muani sa inyong diskup ka ng dili bitaw kumitado. Kumitado ka mo sa Ginoo, muani gyud mo sa inyong anak, inyong apo, kanto pas kanunuan, hinumduman gyud mo nila. Hinumduman nila imong prayer life. Hinumduman niya ang imong kinabuhi. Ako mga anak, ako yung gitudluan. Nagsugod yung kog hatag. Tighter yun ko. Akong 5 ka anak, tighter. Ako mga apo, tighter. Why? Obedient ka sa Ginoo. Wa di mawala nimo. Ang tanan pa hinoon idugang sa imuha. Gets ko ninyo mga igsoon? Ayaw tanawa ng mga tao nga disobedient, tanawa ng mga tao nga obedient kipanalanginan sa Ginoo. Manay tanawa. Tanawa ang kinabuhi, ihimplo. Ayaw sunod anang wala kakakuan. Waka dili ko ang iyang kinabuhi ng tulibagbag sulod diri at rasabante. Ayaw. Determine. As for me, akong pamilya, tinud-on ka na mo, Lord. Una, pag-atiman sugod. Kaduha, pasalamatin ang tao nga nagdala nimo sa Ginoo. Obey. Obey your leader. Ako nag-obey ko sa akong leader. Doon ako'y pastor sa una, si Pastor LB. Bisag unsay sugo, sige. Kay gikan sa Ginoo ang order. Ning tubo ko. Submit. Then akong i-request ninyo, kinsay nagdala nyo sa Ginoo, pasalamati. Pwede nyo hatagan og bisag gamayng regalo. Text, i-message,
Unsa pa tawaga, salamat ha. Pinagi nimo. Nakadungog ko sa kaluwasan ni Kristo. Salamat siya. Ako duha ka babae ang nag-encourage na ako dito ko sa Osamis, dito mo ko nakabig. Tuwa na sa langit, igsoon. Grabe ka ito siya. Katong tigulang ako ang napuyan sa silong mo. Ito'y nagdala nako sa picture sa Osamis, katong pagkakabig na nako. Pagkapastor na ko, igsoon, ato gani ko sa Osamis, grabe, kung makahalok siya, gikan dire, iyag yung kong simuton og halok, because proud siya ng iyang disciple na himong pastor. O katong isa nga taga Jansan, namatay sa cancer, grabe. Grabe ang iyang kinabuhi nga nag-encourage ako. O di na ko sila kalimtan. Because usa sila sa gipanggamit sa Ginoo para sa ako. So, igsoon, nagdawat ba ka? Ay, di na mo awat atong mga Hudiyo sa una. So, pakiro, reklamador, diskontento. Karon mo sa na ano to? Salamat, Lord, padayon ko. Salamat, Lord. Di ko mabiya nimo. Faithful ko. You will reap what you sow. Imong anihon unsay imong gitanom. Bisang unsang pagi, anihon animo. Let's pray. Daghang salamat, O Dios, nga miabot ka sa among kinabuhi. Ikaw ang pinakapanalangin sa mata ko sa namo. Imong pagkaginoo, mao'y nagpurma namo nga mahimo ming tawo at ubangan nimo. Lord, thank you also sa mga tao nga imong gigamit para kami makailan nimo. Sa mga tao nga nasa misyon, sa telebisyon, nasa mga churches, nagbitbit sa amuha para makailan nimo. Salamat kayo, Lord. Let's lift our hands to the Lord this morning. Dayon sugod na pasalamat. Salamat ang tao, Lord. Salamat ani niya. Salamat ani Lord, bisag gibadlong ko. Usahay. Dili ko gani, sige kong textan, di ko maadto. Salamat ani niya ang nagpailob sa kuha. And just commit your life lang yun sa Pastor Juan. Yan Lord, di mo unig kang tinuod na gid ka sa kuha. Di na ko magtiaw-tiaw, di na ko magkuan og lain Dios gawas kanimo. And when you do that, expect ingon Pastor Juan miracle. Thank you, Lord. Salamat, Ginoo. Makamot nga humble. Sarabasanda, Lord. Ang kong gikomitar, Lord, matagigsuon nga niya. Mato pa sa Hebrew chapter 4, maglig-on me, kahapit na ang imong pagbalik. Dili may mo tanaw sa among palibot, kay gubot. Di may mo tanaw sa kalibutan, kay gaguba na. Mutanaw minimo kay naa ang buhing paglaom kanimo. Lord, ligo na makamuta sa ngalan ni Jesus na nakadawat karong buntaga, Lord, ug pahimangno. Di mi moawat sa mga Hudiyo, kundi Lord, musunod minimo ingon nga Ginoo. Thank you sa tanang mikumit, sa tanang pasalamat karon, Lord, daghang miabot sa imong trono sa grasya ang among pagpasalamat. Dalaygon ka sa walay katapusan. Thank you, Lord, sa tanang nagbalatian, I declare healing in Jesus' name. Sige, kung nakay balatian sa imong lawas, ibutang sa imong kamot, sa imong lawas nga nagbalatian. Lord, I believe your word is the same. God, in the name of Jesus, balatian, sa ngalan ni Jesus, mubiya ka ng lawasan. Now, in Jesus' name. Sa ngalan ni Jesus, unsa may ngalan nimo, come out in Jesus' name. And I release healing, Lord, in Jesus' name. Tanang gubot o una-una, maabot ang kalinaw sa ngalan ni Jesus. Tanang dunay problema, dunay solusyon sa ngalan ni Jesus. Niyami sa imong balay, Lord, niya ka, Lord, naka, kung naa ka, naatanan, tanang kakinahanglan matakbo. Salamat, Ginoo. We give you praise, we honor you. Pinakakusong nga palakpak among ihatag ni mo, Lord. Jesus is Lord! Jesus is Lord! Woo! Salamat kay Lord. Sige, ato ning i-recite. As for me and my family, we will serve the Lord.
Kausa balik. As for me and my family, we will serve the Lord. So ang challenge kung tanang wa pa sa imong pamilya, bit-bita na. Sa dili pa mo tapos 2022. God bless you.